Good morning mga ka-guys. So for today's video, nakanahon na ako nga putlo na jud ang saging nga gibili ni mama sa mua. So kaning saging nga jud is intended jud ni sa mua nga mga anak nga gikan og Cebu. So ang nakanahon na ako nga lutoon na lang jud ning uban daan ni kay arang gawa nga na jamo. So nakaitom-itom na jud ang agi ning ubang saging kay ngano nahagbo magapunigikas pagputol na dito kay dito man naplastada gus basak. So si Zaki ni tabang pud sa aog samok mo na si Jang nga nanghilabot sa cellphone may lang pud gani kay wa ni siya gipalong. So si mama aning tayma kay buntag sadyo pa nagtuwa na si Jag baboy. So man si pilaing buhaton kay mamanjo ni ijahang daily routine nga mangbanwas jud og mapakaon sa baboy. So kaning kusina namo guys pag upa jud ni si na man og sitting. So sila papaani og hangmanghod. So ila jud ni gitabangan dinhi og himo og balay-balay sa ibabaw na no. So ako kay baw pud ani kay di man pud panday. Pero aning tayma jud guys kay kaning wa lagi tay panahon lain nga pang snack. So nakanahuna ko nga magluto na lang saging. So kani siya pud guys ako po ni siyang gikuan og video kay giganahan po ko sa tanom ni mama kaning talong, ijahang sili, diyan na ba siya sibuyas. So dagko ka yung sibuyas no, tambok na palugbati, sayuti. So giganahan man ko guys. So ako na po siyang giapilan og kuha og video. So for this time guys, nahuman naman ako siya og pamaupo sa diyang punuan ning kuan saging siak-siak. So mo ni nakanahuna ko nga ako na nang hugasan sa kusina. So kaning kusina ha guys for temporary ra ni kay ano wala pa manggod papanggod na human og himo nga mo ang kusina. So mao na siya nga dito sa sa kawayan nga gihimo nila mga dirty kitchen. So dirty kitchen ang tawag na mo dani kung mahuman itong kusina. So for this time na pud guys, so na ako na jud ni siyang gihugasan kay kini o di maguni siya mahugasan. So lapok jamo no nya hugaw. So mas maayo man jud ni nga ma-arrange nimo tanan saging nga gikan sa bulig ni ja mapupo no nga malimpyo jud hugasan. So mo ni siya akong ginahinan ni siya arrange ilam sa mong lababo kay wa man jud poy laing kabutangan ani kung dire lang. So morning time mga naghalin na ko guys. So kini siya gigamit na ko ani panghaling islukay kay mao man jud ni ang naandan sukat pa sa una no sa makapigulangan hangtod na sunod na jud namo. So sayang pud ang oil nga akong ilabay kay syempre kas araw pud to siya nagamit. So mo ni ang among lutuanan jud ani is kani lang kalaha. So kalaha lang pud ang gikuan na pud nako kay mao man pinalimpyuhan no dali-dali. So no worries man pud na siya kay limpyo man pud nya mao man og gamit ani lutuan sa saging kay paano hugasan naman pud na siya. So at this time, so kanahuna ko nga tawagon sila papag hang manghud no kay ni action na pud ngit-ngit ang kalangitan. So aning time guys is atop na jud ni sila. So si papa na poy binuhi sa jang manok. 2 hours later. So at this moment guys, naluto man ang saging. So mo ni nga ginahinayon na si jag panit sa lababo. So ang uban ani guys, sa ako nakita is di na jud nila panitan no kay basta dili pud mahurot pa. So ang idea po na ko ani guys is lahi po. So ako ni siyang gipanitan isudod na ko sa rice cooker. Pero ang panit ani guys dili na ko ilabay no kay sayang magpugka kay na po baya mi baboy. Sa ang uban ani kung dili mahurot aw ila ra man pud prituhon or kanang ila ra pong ipadaplin bay mo nung nusak ba. So ang ako ang idea ani kung mahurot man mas maayo pero kani kay daghan man po mi mga una ni kay manghod ko giham ko mga una papa ko giham ko makaon. Pero mas lami jud ni siya guys og naa jud ginamos unsa wa may ginamos sige kagi na laman ang kanon. So mo ni tay si papa na mot ko kay abi ni ja og kanang wala ko nag-vlog. So mo ni naulaw siya na ato sa bari sa lingkuranan. So manhire matapos ang ato ang vlog guys. So don't forget to like, share and subscribe, and that's all for today's video and God bless. Bye.